Usa ka menor de edad nga babae nga narescue sa mga ahente sa NBI Central Visayas Regional Office 7 ug DSWD 7 human giingong gipanamastamasan sa iyang ama-ama sa lungsod o sa Talisay City. Nasikop usab ang suspek o gipasakaan og kasong statutory rape. Sa natong detalye nining report. Tungod sa kasensitibo sa balita, taguon lang sa GMA Regional TV ang pangahan sa nalambigit sa krimen. Girescue sa mga operatiba sa NBI Central o sa DSWD 7 ang biktima sa ilahang balay sa miaging Biyernes sa hapon, Hulyo 26. Human madawan sa NBI 7 ang taho gikan sa usa ka concerned citizen sa miaging semana. Iladayon gipahigayon ang rescue operation. Sa pag-abot sa otoridad, gisaysay dayon sa batang biktima ang gihimong pag-among-among siyang ama-ama kaniya. Giingong gabalik-balik sa pag-among-among kaniya ang iyang ama-ama samtang nag-edad pa lang siya 8 anyos, hangtod na nga nag-edad siya 13 anyos. Nahitabo kini sa ilang balay ato sa tungang gabi ug sa kaadlawon. Katapusan siya nahilabtan usa ka gabi sa wa pa ipahigayon ang rescue operation. Wala niya matug-an ang nahitabo kaniya tungod sa hulga sa suspek nga mabungkag kuno ang ilang pamilya. Ana-anas pag-atiman sa DSWD ang batang biktima. At time, no, when we rescued her, she immediately confirmed that she is being raped. And also, when we asked her, when was the last time? She, without hesitation, ingon siya, she said to us that it only happened on that very night. So, it's like hours before we arrived to their house. Sa pagkasikop sa suspek, gitanggong dayon kini sa NBI Central Detention Cell. Gikasuhan siya og statutory rape ug walay girekomendar nga piyansa nga posibleng mabilanggo sa tibok niya ang kinabuhi kung mapamatud-an nga sadaan. Most of the time, ang suspect will keep silent ra siya. He keeps his silence, so di siya gastorya. And we don't want to force him also. It's his right also not to say anything. Nagdumili sa pagluwat og pamahayag ang suspek. Wa na usab muluwat og pamahayag ang inahan sa batang biktima. Samtang adunay panawagan ang Regional Director sa NBI Central. Operation was authorized by our Director, Judge Jaime Santiago, as well as our Deputy Director for Operations, Attorney Justo Yap. You know, the government, meaning the NBI, the DSWD, and other law enforcement agencies, are the legal protector of these minors. I urge the public, if you have information if you have any information similar to this kind of cases, you report to the DSWD, you report to NBI, you report to other law enforcement agencies. So we could investigate, and if found to be true, we can conduct the rescue operation. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.